Maayong sugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Huwebes karon Hulyo 9 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Mga lugar sa National Capital Region ug Luzon giabisuhan nga posibleng makasinati og flash floods ug landslides nunot sa grabeng pag-ulan nga dala ni bagyong Falcon. Lakip sa mga apektuhan mao ang Metro Manila, Ilocos, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon ug Mimaropa regions. Matud sa Weather Bureau nga ang bagyo dili mo landfall sa Pilipinas apan padayon kining nakaapekto sa southwest monsoon o habagat nga mao'y nagdalag sunod-sunod nga pag-uwan sa Luzon ug Western Visayas. Kaganinang alas 10 sa buntag, si Falcon nasigpatan sa 795 kilometers east-northeast sa Itbayat, Batanes. Doon na kini hangin gikusgong 160 kilometers per hour duol sa sentro. Ang bagyo gikatakdang mogawas sa Philippine Area of Responsibility ugma Biyernes sa buntag. Pamilya sa napatayng 13 anyos nga si Ralph Boreros dili mo pasakag kaso batok sa lineman sa Visayan Electric Company. Si Maris Puyo sa report. Pamilya sa napatayng 13 anyos dili mo pasakag kaso batok sa mga lineman sa Visayan Electric Company. Si Ralph Boreros, taga-barangay Tejero, Cebu City, nadatugan og poste sa kuryente ni adtong Martes. Nitaroy sa kilid sa lawas niini ang parte sa bangko nga iyang gilingkuran atul sa panghitabo. Namatay si Ralph sud sa tambalanan. Apan na mga ginikanan niini dili mo pasaka og kaso tungod kay daw kahibalo sila nga aksidente ang nahitabo. Kuyog pa ni adtong tunguran ni Ralph ang iyang mga higala kinsa puros nagpaalim karon sa Cebu City Medical Center human nakaangkon sab og pangus, hilos ug bunog sa ilang lawas. Si Tinago Barangay Kapitan Joel Garganera nibutyag nga sawa pang insidente, nagpatabang siya sa mga linemen sa VECO aron hipuson ang nagbitay nga wires sa poste. Apan pag-abot nila Jesse Aton Ngoho ug Fernando Maluya, gibutyag sa duha nga dili sa VECO ang mga wires kundi sa PLDT. Pipila ka minuto ang wires na sabud sa miaging container van nga ilang gisakyan, hinungdan nga natumba ang poste ug nadatugan sila si Ralph ug mga higala niini. Nibalik pa ang duha ka mga linemen sa VECO apan nga suko na ang mga residente tungod kay kung nahipos pa dayon ang wire dili unta daw mahitabo ang aksidente. Ang mga linemen gidala pa sa police station apan gibuhian ra sab dayon human mipasalig ang VECO nga motabang sila sa mga biktima. Si Bong Lintag, PLDT Assistant Vice President, niangkon nga gipanag-iya sa PLDT ang maong wires. O kung doon na pa'y nitawag sa ilang buhatan, magpadala unta sila og abiso sa mga muagi sa lugar. Matud ni ini nga gipaabot na sab sa ilang legal office sa Manila ang maong aksidente. Maris Puyo, Sun.Star Pilipinas. New Grand Blue Dive Shop sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Cebu gisuspenso samtang nagpadayon pa ang investigasyon kabahin sa na-missing nga mga Koreano. Tulo ka mga Korean divers nga nag-check-in sa maong dive shop ang naanod human milangoy gikan sa barangay Punta Enganyo ato sa panahon sa bagyo ni adtong Domingo. Ni adtong tungura mipagawas og gale warning ang Weather Bureau diin gidid-an ang mga barko sa pagpalao tungod sa grabing bawd dala sa dili maayong panahon. Si Andy Kim, ang manager sa New Grand Blue Dive Shop, daan ang miingon nga daw ang mga Koreans may renta og equipment ug may pirma sab og waiver. Panmatod ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga daan na nilang gisuspenso ang operasyon sa shop apan wala kini mipatuo. Human sa sobra usa ka adlaw nga anaa sa dagat, sila si Baik Seng Kyun ug Kim Byun naluwas sa usa ka mananagat niadtong Martes sa hapon. Apan ang laing Korean diver nga si Hyo Seong Yong napagang patay sa kadagatan sa Camotes kagahapon sa buntag. 4.1 magnitude nga linog mitay-og sa Burgos, Surigao del Norte kaganinang buntag. Matud sa PHIVOX nga ang pagtay-og natala sa 16 kilometers east sa munisipalidad sa Burgos kaganinang alas 3:25 sa kaadlawon. Tectonic ang gigikanan sa linog ug ang gilaw mo niini anaa sa 11 ka kilometros. Sigon sa ahensya nga wala ray na report nga mga intensities as of 11:47 AM karong adlaw. Wala say gikatahong aftershocks ug danyos sa maong pagtay-og. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Mga kabisdak! Anian na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod Norte. Isan asa mapadpad Bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay, original ni bay. Bisdak Magazine bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Mga artistang nakauban sa nagpakamatayng teen actress Julia Louise Buencamino mipadayag sa ilang pagkasubo. Si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Mga nakauban nga artists ni Julia Louise Buencamino mipadayag sa ilang pagsubo sa pagkamatay sa teen actress. Si Buencamino giingong nagpakamatay human napalgan ang lawas niini nga nagbitay sa kisame sa ilang panimalay sa Quezon City niadtong Martes sa gabi. Si Janela Salvador nagkanayon sa Twitter nga, "I am deeply saddened and shocked. No words. Rest in peace, bestie at Juliana Banana. May your soul be guided by G." Sigon sad ni Maris Racal nga wa siya nagdahom nga duna di ay bugat nga problema si Buencamino nga moabot sa punto nga magpakamatay kini. Sila sa Salvador o Racal nakauban ni Buencamino sa daytime serye nga Oh My G. Ang 15 anyos nga aktres mao youngest daughter sa veteran artists nga sila Noni o Charmaine Buencamino. Ang pamilya may hangyo kagahapon sa publiko nga tagaan silang privacy ning panahona sa ilang pagsubo. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.
Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.